Akong pangutana Bradsok bahin nining kahiusahan sa Iglesia Katolika Bradsok. Ang atong mga kaigsunan na mga Iglesia ni Cristo Bradsok matud pa nila nga kining kahiusahan sa Iglesia Katolika Bradsok dili kuno tinuod. Kay tungod kay dunay panahon Bradsok o tuig nga ang Iglesia Katolika wa maghiusa kay dunay tulo ka papa sa mga tuig 1378 ug 1389, si Papa Clemente, si Alejandro ug Urbano. Nya ang pangutana lang Bradsok, unsaon man pagkahiusa ug pagkausa sa simbahan nga doon na may tulo ka papa? Wa makasinabot Bradsok, palit. Very good sa eleksyon na to sa kagamhanan nga nay mga munlansad. Yaw man sa eleksyon doon ay muklim tulo ka tawo nga pulos kuno sila nakadaog. Ang ideklarar sa COMELEC of all due process and fair counting, etc. ang ilang gibantayan, mudeklarar sila. Mukuntis ng musupak, sila na mukuntis na. But there is one being really installed and declared to be the true elected official. Mao sa ng Santo Papa. Ning tulo, si Clemente, si kining tulo man si Alexander o si Damaso. Si Damaso mo nakadawat og blessing sa ingno nato sa Ginoo tungod kay ang nipili niya mga obispo nga wa magkatag sa ilang mga kanuneng paghimo sa mga asambleya pagpangandam. Mientras katong mga katag nga mga obispo nagtukod-tukod sa ilang asambleya, nagpili sila. So their elected Pope was really disqualified. Only Damaso was declared the real and genuine Pope during the time. So dili na pagsiak simbahan, naninguha noon makabaton og katungdanan diya simbahan. Dili kay nabungkag simbahan niya na. Muna itong tubag sa may putana about the year 1378, 1398 nga. Doon ay mga ingno na to. Bisag asa ning panahon na o sa asa napita, bisan sa simbahan sa taas pala ang kasulatan buhat sa mga apostoles. Kapitulo 15, 6, 7, ngadto sa 12, dako kayo ang paglantugi o pagpadayganay sa mga apostoles. Pero nahilom ni it was quelled by the presence and discourse of St. Peter. Si Bishop sa Jerusalem nga mo si kining Santiago, James, kay siya may obispo, igo na siyang may segunda, may confirm nga kadtong hukom ni Pedro, mauti atong tumanon. So, therefore, may na itong pagkasulti nga, bisan sa earliest days of the church, na kay mga tao, good, di man ta robot. We have the mind, we have the intellect to analyze and to give some points of meditations. Daghang salamat Bradsok sa pagpatinaw Bradsok sa pangutana. Unya ang sunod na mangutana Bradsok, atong kauban sa pagtuo si Brad Dinis Abarkis. Maayong gabi Brad Dinis. Maayong gabi kanimo Brother J. Carlo Badinas ug kanimo Bradsok Fernandez. Maayong gabi ug sa tanan nga nagsunod sa live streaming ug sa radyo sa katin-awan sa pagtuong Katoliko. Maayo gabi kaniyong tanan. Also greetings nako diha sa Lapu-Lapu, kanunay na minaw si Brad Alex Tampos, si Brad Clyde Gitgano, og labi na gyud diha sa Dawis si Brad Edwin Labanag og sa iyang mga tinun-an, og labi na gyud ni Brad Fred Tundag diha sa Punta Princesa. Maayong gabi Brad. Brad, so akong pangutana gikan kini ni Brad Ricardo Resani gihatod dinhi sa atong studio sa San Mateo 10:22. Nagingon, og pagdumtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa kahangturan maluwas. Pangutana Bradsok, Brad, unsa Ganun ay mga pagsulay, mga pagtintal, pasabot niya bata sa estado sa pagkigbisog. Muna San Pablo, nagpahinumdum na to ning iyang unang suwat sa taga Corinto, Olohan 34.
nga mipahinomdom siya nini kanato nga matud pa niya walay bisan unsa nga pagsulay o tintal nga mabut ka ninyo kung dili kadtong maantos ninyo. Apan ang Diyos matinumanon nga dili mutugot nga pagpanulayon kamo labaw sa inyong marangan. Kung dili uban sa mga pagsulay, mga pagtintal, maghatag usab ang Diyos og lutsanan o paagi o grasya nga makahimo kamo pagdaog. Mabasa na to sa 1 Korinto, Luhanses, Tudling 13. Muna nga sa Filipos 2:12, pakigbisugin ninyo inyong kaluwasan o ba ng kahadlok o pagurog. Wamingon nga, ligid-ligid lang, katuog lang ganunay niya. Sa kanabang idleness in mind, and we are somewhat being imprisoned with our idolatries. Kanang atong pagkatapulan, mahimo man ang idolatry. So, balik ko na to nga, pakigbisog yun, matod pa. Ang usas pakigbisog nga, ato yung bahin, gawa sa grasya ng hatag sa Ginoo nato, kanang paglikay sa kay kung likay ta sa unsa na lalaki ba nga manintal, babae ba nga manintal, yung mulikay ta, di kita kasa. Yan sa kasulatan. Yan. Sa Sirak 2:1, gusto ba kang dili makasa? Likay sa okasyon sa. Wala nga worldwide news ni. Ako nga dungog kagahapon sa CNN, Al Jazeera, BBC sa British Broadcasting. Tibok kalibutan, nagantos nining usak ka makalilisan kay hitabo nga wa pa may tabo. Nga most of the pregnancies, mga batanong babaeng bag-upang nadaga. Mga teenagers pa. Grabe kayo. Dinisat sa ato na headline kayo ito. Nga doon na mga batanong mga babae nga gipamuslan, gilured, gihaylo sa mga butang, niya gipamuslan niya itong maong tao nga marangarang gyud, dato gyud sa pagkabutang. So, daghang kayo ang mga inahan gibasol. Ngano man inyong mga anak ni mo tanawon, kamutugot malamog uyab pa pagtuon man sa balay sa laki. Lipay king laki hatod balay. Muna, sa may gibuhat ang mga batanuna sa inyong lawak, palitan lawak sa lalaki. O niya ang iyang uyab mo anto dito. Naibaw na ka. So, makalilisan kayo. Oh, this is the challenge of the prayers and self-denials of many souls who are aware nga kinahanglan unta mag-usa ta sa paglikay sa pagampo kanunay niya, mga puong na to, mga nilibkas na to, atong dila, dali maning mga sulti, mga ngilad, mga laway, mahimong skandalo. Nang nasa Proverbio 29:20. Ay greeting din ako sa kong amigo, Brad Mario Buok sa kining Lapu-Lapu, o Mr. Minda Kuway ba ni? O usab si Sister Ane nung gakit diya sa Paknaan. Salamat kayo kay ilang nadawat na Biblia nga hubad ni Monsignor Bishop Yap. So kanindot ining Biblia habred so kadako nini kadaghan ni binisiya gyud nako binisiya basa. So balik ko na to nga ang atong paglikay sa okasyon sa kunya kining makalilisa nga panghitabo karon manginikanan mo gitumbok sa mga otoridad, sa mga doktor, DSWD, naa sa kapulisan kay kining mga buhatag himos tago murag dili crime ba, but this is a mortal sin. Ang babae lalaki nga maghimo ng buhata, that is fornication, mortal sin, pulos dagag ulit tao. Pero usagan ini minyo, this no fornication, it is adultery, mortal sin gyapon. Simba kog maglingaw ta ng kalipaya, hiabdan tas maglisod pag ginawa, bugto itong ginawa dita kinulsol, tambog ta sa impyerno, pastilan, maginikanan na unsa naman taon ta. Ningon gyud ang mga sa akong paminaw gahapon sa CNN o sa British Broadcasting, Al Jazeera. This is world problem. Most of the pregnancies, great number of pregnancies, youth, these girls nga newly experiencing menstruation. Amot na silang pagkadalaga, nangamabdos na. Yan, sa mga paminyo na minor de edad.
gidili man na mao na tungod kay unsa may gihimo tus balay sige tag sanay salida nga lain nga movies nga daghang kayo mo click lang ka Netflix Oh, Brad Sok. fast tila naghanang mga laway nga salida. Yang mga batanon magtanaw, tagsa ka kwarto na may mga dato ron nga, tagsa ka kwartos mga bata nila, mga teenagers, wala yung lisuon ka ng mga hugaw, ungilan nga salida, action, uban pa, may lag na ito sa EWTN, Eternal World Television, kay pulos na diha mga religious program. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Dini sa